Mayong buntag, mayong Pasko ka natong tanan. Ingay mong katapat, mayong Pasko. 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 O ulahang bagong tuig ugma. Wala ang bagong tuig. O niya diay alas 12 pagpatak sa unang segundo. Pasko, Happy New Year. Kunyang gabi pagtang na 23, mabot na po sa 2024. So, congratulations, mabuhi pa ta. Nakita niya kung atong mga naong. Kanina na sila nga, sugatong mga lalaki dito. May lalaki, asa mga lalaki? Tapos tanit. Well, sa Ulugon, ang Pasko, pagkatapos itong ginuuban sa kalipay. Amen? Kaya inyong mga ikasabutan, nagkaroon na adlaw, katapusang pizza sa ulan sa Disyembre, ang Christmas celebration. Wala di kayo mabasa sa Biblia na sa Ulugon Amen? Sa inyong pagbasa, from Genesis to Revelation, nakabasa ba ta nga, kabasa ba mo nga sa ulog mo aning Pasko? Wala no? Isang pizza, wala din mabasa niyo mo sa Biblia, wala pizza. Nagingon na din nagtao si Kristo sa panahon sa tigtugnaw. Tigtugnaw ano na? Sa Disyembre. Labi na sa laing nasod, winter. Ice ang kuhan, ulan. Dating tugnawa, mga negative 15 to 20. Tugnawa yun. So wala pizza, pero kung sa manggid nga sa ulog man ta. Sa iyong una-una. Dili ba ni supak sa Ginoo o mali pa ang ginawa niyo? Pagpasalamat sa Bisan ang birthday, wala nagi mandato nga magsaulog. Kundi pagpasalamat lang. Nakabot ka ng idara. Wala yung biblical foundation na nagsugo sa ulogon na. It is a matter of thanksgiving, pagpasalamat. Salamat ta kay na mga panahon sa tingtugnaw na tao ang atong manluluwas. Ikan siya sa langit, minaog sa yuta, kaya naa siya'y tuyo. Kinsa ba iyang tuyo? Mga tao sama ka nato. Buot sa Diyos nga iyang gituyo nga anhium ta niya. Ano man, ang sa dita? kasasala. Ang Roma 3:23, ang tanan nakasala na hilayo sa Dios. Nandun karon wala pa gid muundang ang grasya sa Ginoo. Padayon pa siyang nanawagan. Then time will come na mubalik siya. Dili na may tungod sa kaluwasan, sa kalag sa tao, kundi may tungod na sa iyang paghukom. Pasalamat ta atong sa ulog ning pagkatao sa atong Ginoo tungod kay lunas siya ituyo na para kanato nangunom. Makita ni ang mabasa? In English na ba itong Bisaya na? Una nga, ang atong tema naguluhan, the special purpose of Jesus Christ to came to the world. This could be special, meaning pinaka-importante gina. Ituyuan yun intentionalidad. Inuyuan ginong pag-ari sa atong Ginoo. Wala lalaki na namalay. Niadto gyud sa panimalay sa babae. Tuyo nga aron hangyoon pag ang gugma sa babae gikan sa kamot sa mga ginikanan. No? Na sila nagkasinabot o magbinyang sila. So dunay akong tuyo ang atong Dios. Dili lamang ang ordinaryo nga katuyuan kundi special ang iyang pag-ari sa kalibutan. Kinsa may tuyo niya, kita nga mga tao. Naunta atong Dios hinuktukan, atong pamalandungan ang iyang katuyuan kanato. Kung anong mianhiwan siya, bisan kita kung matutasaw sa kalugar, nagitay tuyo. Kung wala may tuyo,
Kung sa may atong ikastorya, laag. Walang dugay ng laag ni sa bukid nun. Kung doon ka adlaw, Huwebes, Biyernes. So, yan ita karon din simbahan, aron sa tuyo nga saan na ito Ginoo. Simbahon, salamatan. Sa tagaan itong panahon, kanian naman lang ka, nga makasabot ta sa iyang tuyo. Sa Ginoo ka na ito. Nga mo ba wala pagin magpakabanaan eh. Nga adlang Domingo, ang ay siyang simbahon. Adlang Domingo, ang ay siyang pasalamatan, pasidunggan sa iyang kinabuhi sa Tibok Simano. So, una ang tuyo. Nga itong panahon istorya sa iyang pagkatao, matun pa sa itong ibasa, din sa Lucas 1, no? Lucas 1, yes. Verse 26 to 35. Iyang tuyo nga na mga anak siya kang Maria. Nga kini si Maria, babae ni nga ikahimutan sa Dios. At yung nabasa kayo nga kahimutan siya sa Dios. Kung manginaot po ta na nahimuot ang Dios nato. Amen. Sa ito nga verse na nahimutan siya. Verse 13, no? Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay kahimutan ka sa Dios. Kuna'y makudlo nato diha nga verse na makareflect ka sa itong galingon. Ako ba, ikahimutan ba ko sa Dios? Sa imong pagkinabuhi, sa kulong, sa buhat, o sa una-una, nahimuot ba ang Diyos nimo? Sa imong pamatasan, sa imong kinaiyan, sa imong performance, sa imong pagtuo, pag-perform mo sa imong pangalagad, nahimuot ba ang Ginoo ni anak? So, nindot ni kasi Maria, ikahimutan sa Diyos. Tingnan siya nga magsabak ka, manganak ka sa usa ka batang lalaki, ugnanan mo siya ang Jesus. Nalibog siya. So, maniwa man ko'y bana. Tingnan siya sa anghel na, unsad kanimo ang balang espiritu. O, manganak ka. Magpabiling ang gahom sa Diyos diha kanimo. O tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Kaniya ito sa nagtabo sa mga istorya ko, mo nang basahon timok chapter sa Lucas. Si Jose nga nangasawa kaniya, pagkaibalo nga nagsabak si Maria, dili na unta mangasawa. Kaya ang tradisyon sa mga Hudiyo, pag diskrasyada na ang babae, dili na nila dayunon. Sabahin mo silang Salvador del Mundo. Dili man sila itag-iya. Di man sila, sa una yun, sa karaang panahon, ang lalaki dili kahilabot sa babae kung dili pa sila kasado. Pero karon bali na. Di pwede mag-renew daw kung dili siya makahilabot daan. Kaya pagkapakasal, kaya basin daw di mga anak. So kana nga mentalidad iya na sa tawanon, dili na iya sa Ginoo. Manganak man siya dili, kung balaan ang imong katuyuan sa babae, imo ginapakasilan. Amen? Pero kanang tinuntura, mando na sa lawas ng kaibog, mando na sa yawa. Nakamupon mga babae, ang ayan ang mag-ambing mo sa inyong pagkapyon. Ay katugyan lang ang inyong pagkababae, panahon ko ang kuman ang kasal. Amen ba? Amen yun siya ng pilma. Tinoda. Ikatawa man rin ka. Kay wala ni mo. Ikatawa mo siya. Amen! So, mga ginay, gusto na. Mga ginay, tama. Kinilang tao, no, hindi tama, kaya maglapas kit siya sa gusto. Tuman ba siya gusto? Wala gamita ang mindset. Wapo niya gamita ang pagkahod sa Ginoo nga dili sa ko, Lord. Kawa pa ko makasal. Kalaod ka.
Pero nahimo lang unta. Unta katong wala pa kasugdi ay sa mo magsugod ha. Pagkasal sa mo. Ing ano man mahimuot ang Dios nimo. So, padayon si Jose pagpangasawa, tungod kay kitambagan siya sa anghel, ayaw pagpanako pag-asawa kang Maria kay ang iyang gimabdos lalang sa espiritu. So, ang atong mapupunto nga mapupulihan ka ng pulong sa verse 13 na kahimutan ta sa Dios. Sa atong pinulungan, mahimuot ang Dios. Sa atong hunahuna, sa atong binuhatan, sa Diyos ako minasayo, dili makadjudge ang tao. Amen? Then, kung gusto ka mahimot sa ang Diyos sa imong kinabuhi, huwag tanga ang mga kinabuhi na dili angay sa Diyos. Magmasimbawan ka o magmakinahurod sa Diyos. Unang tuyo, nanong ni ani si Kristo Jesus sa kalibutan. Ningon siya nga, to rescue mankind from Satan's power. Saan ang rescue? Luwason, di ba? Ang trabaho sa mga fireman, mga rescuer. Sa Lucas, chapter 19, verse 20. Ingon niya, chapter 19, verse 20. Ubang ang katulong 19 ba na? 19:20. Oh, 20. Luke 19:20. Ubang katulong sulugon nga to kanya ingon siya, ani ang imong salapig utos ko kini upang mo. O katulong nga sulugon katong wala magabtubo. Ibinlan og mga ipatubon ta niyo di palambuon ba? Usa tuyo ato nga naman. Gigaman siya siyawa nga dili mulambo ang iyang kinabuhi. Under siya sa dominion sa Yawa. So kitang tanan, so wala pa tay Kristo sa kinabuhi, ang nagdominar kanato si Satanas. Muna itong hunahuna, wala ba, pwede na musimba, pwede dili. Kung sa diyang Kristohanong na ka, dili ka katugot nga di ka kasimba. Tama ba ko? Maubasag ng inyong pagbate. Ingon ka nga, hawang kaayo nga kung pagalingon kong di ko kasimba. Pero kanang walay Diyos, malipay ra siya, siya ko makasimba. Ang nabiliban ako, dili si Dilin, di gaynon. Nasi anak, dala-dala bit-bit, isa dili siya atin sa imbana, baktas kin siya, pila na kilometro kikan diri. Lin? Layo-layo, no? Sa sinanay Rita, naging na kuha karon. So, matubo, iputos ang panyo ang maang sa labi, itago, wala git bunga ang iyang kinabuhi. Ngano man, under the dominion or power of Satan. So, aron i-rescue ta, mingon ang Colossus chapter 1 verse 13. Yeah, Colossus 1:13. I-rescue ta si Ginoo. Mingon siya din sa 13. Kay giluwas kita niya gikan sa kahon sa kangitgit ug gidalangat to sa gingharian sa iyang hinigugma anak. See? Asa daw tagikan? So wala pa tay Kristo sa kinabuhi, naata sa kangitgit. Nganong kangitgit man? Natong kinabuhi, puros dili maayo tubangan sa Dios. Sa kaniadto sa patay Ginoo, mamalikas ta, sayon ra kay nato pamalikas no. Mamalikas pa ba ang Kristohanon? Dili na. Dili na yun. Ayaw na yun paglabay yung istoryang dili maayo sa iyong kasigatan. Kaya nga naman, iluwas ka nakikan sa kakit-kit nga to, gidala ka sa kahayang sa hinigugma niya ng kinsa mo na, Jesus Christ. So muna itong estado, kaniadto, muna itong kahintang, na ang tao kung walay Diyos, walay Kristo, wala niya, may tao na nagsimba pero walay relasyon. Di ba? Natin, nahigala.
Pero wala sila relasyon. Higala ra sila. Dahil man na relasyon kaysa higala ra. Ang higala ra jud na. Kung na relasyon, mag-uban gid na. Amen. So, manginaot nga sa atong pagsimba sa Dios, ikaduha na ni nga nahitabo nga ang pagsimba nahimo sa tao kumikan kay nagpasalamat siya kay naa siya Dios. So una niyang purpose aron luwason kita ang katawan sa tibok kalibutan, general aton pa man iya. General purpose. Salamat natong mga tao sa manimo nga may response. Sama ra gud na karon sa cellphone, sige ka chat, text. Na ay mo reply na ay dili. Salamat na ikaw ang ni-reply sa tuyo sa Dios. Ikaduha nga tuyo niya, aron ihatag ang iyang kinabuhi, ingon nga lukat, ransom. To give his life as a ransom. Ihatag niya ang kinabuhi, ingon nga lukat, aron mapalitan niya og balik, buy us back. To buy us back. Pasabot kay, ibalik man kita nito sa Dios. Ewa man tabuhata sa yawa. Amen? Kasi nagbuhat sa tao, Dios. So, mo nang may termino nga, ibalik ka, paritong tagbalik. Matthew 20:28. Kay lagi nawala ka. Ingon pa sa daang kasabutan nga ang tao sama sa mga karniro. Mga wala, simang sa matuod na dalan. Tumbasahon ang Matthew 20:28. Unay, ano niya nga, ransom, lukat. Nung siya dire nga, 28, sama sa anak sa tao nga wala manhi, aron alagaran, kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Dili kayo sara. Daghan meaning kitang tanan halos. Wasya mo ani aron alagaran kundi pag-alagad. Mo kita nga mga alagad sa Dios, kita gimuuna. Kita unang mo trabaho sa ministry, no? Tayo mo adto sa mga nangawala, kay kita ang nahimong instrumento. Kita na gipiyalan sa buluhaton sa ministry nga atuan ninyo sila. Kay human naman si Jesus Mary, human naman ang iyang ministry, sa iyang pagkatao, ang sunod na nitabunin ang isa, namatay. Kaya gilansa sa krus, namatay. Ikatulong niyang nitabuon sa natabo, katulong, kabanhaw. Ang ikaupat na lang, awa po nahitabo. Muna ang upat ka, senaryo nga himuon si Jesus, himuon o nahimo ni Jesus. Primero, nagpagkatao, kaduha, namatay, sunod na banhaw, ang ikaupat, ang iyang pagbalik. So, muna ang tuyo, nag-alagad ka na ito, anong luwason ta, ikan sa kamot sa yawa. Pinaulipon ta sa sala. Ang tanan nakasala ang nailayo sa Dios. Di maning ang sala, ang say bayad, kamatayon. Managing sa Roma 6:23. Apan ang kasa nga walay bayad, mao ang kinabuhing dayon, pinaagi kang Kristo Jesus. Muna ang requirements na kinahanglan makigrelasyon niya ang tao kang Kristo Jesus kay siya ra ang dunay gasa na kahatag nato nga mao ang kinabuhi dayon. So makigrelasyon kita. Kaduha, katulong niya tuyo to destroy the works of Satan in our lives. Aron pagguba, destruction, upon ang buhat ni Satanas sa atong kinabuhi. Mabitaw na ay mga crimes nga nahitabo kay under control sa yawa ang maong tao. Dili lang kadtong demons possess. Kita ka ng demons possess. Kusgan kayo. Kadtong naghimog sa labaw pa ng demons possess. Ano man?
ikontrolar siya sa yawa. Ang iyang kinabuhi, murag lumot. Maingon dahil ang yawa, buhatan ni, pamalikas, pagmaritis, panulsol, pagdaot sa mga dumog sa uban, pakig-away, sa diha ng mga dili maayong relasyon, maayong kinabuhi, wala diha sa mga tao na naman, under control siya sa yawa. Bisyuso siya, tanang bisyo sa kalibutan niyang sundan. Sumuna ang iyang may tabo, pero sa dihan, niani si Jesus Christ, buo siya ng birwa, kaya nakita niya kini, uy, kaluoy sa tawa kung giguhat, nalulong sa masamang bisyo, nalulong sa sala. Lali mabuhato ang sala, no? 1 John 3, sa unang Juan 3. Unang Juan 3:8. Ang pag-ani ni Kristo Jesus sa kalibutan, muna ang tuyo, nagubuo niya ang buhat sa yawa, ningon siya dinhi. Ang magpadayon sa pagpakasala, iya sa yawa. Ang awara ko, sige ka magpakasala, ayaw ka, saylo ka rin, magpakasala na po. Iya ka sa yawa. Sige magpakasala. No. Unta, matagam na ka. Hindi na kumusaw at ito. Nagkamingong kausa na lang. So muna, wang utagam, may tinuod nga repentance, may tinuod nga pag-inulsol. Kaya ang tinuod nga pag-inulsol, mawang pagbiya sa dautan na kinabuhi. Sabtan, dili lang kahuna-huna na nga, hindi na ko mag-inom, hubog ubiin. Pagkakitag barkada, pag sunod adlaw, inom na po, nahubog na po, daway, tinuod nga pag-inulsol. So ang nagpakasala, awahan, ang nagpadayon pagpakasala, iya sa yawa. Tiknot na kung kasi isa ka nga nagpadayon pagpakasala, iya ka sa yawa. Kinuharin mo yung atong nanagiyan nato, Diyos or yawa. Yan, sumpay niyo siya dinhi. Kaya ang yawa, nagpakasala man, sugad pagayon sa sinugdan. Ang hinungdan sa pag-ani sa anak sa Diyos, mao ang pagbuba sa mga buhat sa yawa. Buo niya. Kung tinuod ka na makadiyos, tagituhan niya, magidawat si Kristo Jesus, na imong Diyos ang manluwas, kung palahubog ka sa una karon, saan ka? Dili na ka palahubog. Kung kaniadto, dili ka hinimba, karon, masimbaho na ka. Amen? Palagpaki ang Diyos. Remember, pila ka Domingo ang sa katuig? 52 na? 52. Sa 52 Sundays, complete ba yung mga attendance? So, mag-imo na po tag New Year resolution of mana. Na 2023, daghang kong absent simbahan. 2023, daghang kong kaaway ng mga silingan. Makikuli ka. Kaya mamatay ka, nawa ka ma-reconcile sa imong kaaway. Delikado at jud ka ang imong kalat. Natubang ka sa Ginoo, sayon ka, kumusta man, nakikuli ka sa imong sikataw. Namatay na lang ka, huwag ikaw makikuli sa mga wala ka rin, masantang buhi pa, mingon sa Isaias, chapter 55, doon sa Ginoo santang may panahon pa. Karon, maunang may panahon pa, kay buhi pa ta. Huwag ko ta sa atong kaaway, sorry sa aking sala. Mangayo pasaylo, dili kay kita sad, kita pa isok. No? Mga muyo ta. Timbang-timbangan, di ba to sala yung ipangulong niya? Di ba to sala yung ibuhat niya? No. Kung sala, patayin na nagpasaylo. Yung po ng Mateo, kung di ka mo pasaylo, di sa kalibutan, sa mga tao na kasalanan mo, di po ka pasaylo o dito sa langit. Sa iyong amahan. Kung magpinasaylo ay kita, kaya ang Pasko, panahon sa pagpinasaylo ay. Dagang kang regalo. Kung dagang kagkaaway, magsilbi ng regalo. Mahurot ka na. Kung ang mong relasyon sa imong sikatao mo na pinaka-importante igsoon.
Sa kagang dekorasyon, wala man, nagkilap-kilap ang imong Christmas tree diya. Pero imong kinabuhi, wala magkilap-kilap. Nagkilap-kilap sa kasukot. Alsa ng kilap. Ha? Ayaw na padaklan ang gamay nga diferensya. Pakigsabot dayon sa maging maayo igsoon. Be humble. Yung ikaduhang Kronikas, 7:14, kung ang tao nga gitawag sa Dios, magpaubos sa iyang kaugalingon. Kasi Kristo gani nagpaubos. Kung kita pa si Kristo, dito kita magpakatao sa maayong ng lugar, no? Pero nga lang tao na sa pasungan, sa kwadra sa kabayo, hayop. Simbolo to sa pagpaubos. Mo man naiaway kay walay magpaubos, igsoon, mag-away tungkol sa kahaptangan. Asay mahal mo ang imong igsoon o ang kabhandi. Diya na. Kaya ang pagkamatyan, tuyog din sa tao, ni Kristo Jesus, tao man, dili man ang butang. Diba? So mga na, gupon niya ang buhat ng Satanas ang kinabuhi. Ikaw pag natuyo, anong natagan ta niya o kinabuhi walay, katapusan, eternal life. 1 John 5. 5:11-12. Ang pagpumatuod mao kini. Ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug ana kini sa iyang anak. Madawat naman ni muni. Mo ni pinaka importante pinakamaayo nga regalo sa tao. Si Jesus Christ. Sigaluhan siguro kag kutsi or mga dagkong mga bahandi mahurot na. Madaot na. Pero kung si Jesus Christ mo imong regalo gidawat nimo sa imong kinabuhi, ug nagkinabuhi kang masinugtanon sa Dios, matinuohon, matinahuron sa Dios, iya na ka sa Dios. Tagaan na kang kinabuhi dayon ug naa kini sa iyang anak. Ang magidawat sa anak nawa, may kinabuhing walay katapusan. Apan wala mo dawat sa anak sa Dios, wala makabaton sa mao kinabuhi. Naana ba? Basta ang kamay, may ainom. Nalagay tinura. Palakpaki ang Diyos. Dahil mo, salamat na mga konfesyon ninyo. Ikaw naman yun ang Diyos sa sahib na anak. Walay taong mahibalo. Sama ko na ng relasyon ninyo sa inyong si katao, babae lalaki. Ayaw pa na masayran kung mamalay na. No? Di pa ka kasiguro kung mapagid mo kasal, ganyan kinasal, magkabulag pa. Pero importante nga naana sa imong kinabuhi. Okay, kadua, sa, nasa niya? John 3:16. John 3:16, nato 17. No? Sa Juan 3:16, mo ng famous verse. Nato sa 17. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan, pag-ay sa isang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, gihatag. So kay gihatag man sa Dios ang iyang bugtong anak nga mao si Jesus Christ. Unsa may buhaton sa tao? Dawaton. Kay kung dili mo dawaton, dili pud mamugos ang Ginoo. Amen. Dili pud siya mamugos. So may lani mo nga ang tao na na Hesus Kristo gidawat na niya unsa na siya. Mo na ang timaylan diya sa Galacia 5:22-23 mamunga siya. Ana siya gugma. Kay naman na siya ang bunga sa espiritu mo manggugma, di ba? Amen. Buyan man siya sa Holy Spirit. Ito gingon niya sa Efeso 1:13. Sa dato mo sabihin na hitabo kaninyo sa pagkabati ninyo sa mayong balita nga nagdalag kaluwasan, mituo kamo kang Kristo. Mao na gatagaan kamo saan niya nga mao ang Espiritu Santo. Timaan na kamo o garantiya nga kamo iya na. Amen. Uy na ka sa Holy Spirit, mo nang imong kinabuhi balaan na. Nanay gugma, nanay joy sa pagsimba. Di kami kung simba diya, kaya na ako'y kaaway. Wa gihapon. Magsimba ka nga na kaaway, kung mga Ginoo nagwali. Ingon dahil na,
lamanuha ang imong katapan. Kaaway man. Kumusta? Wala na, di na mangumusta kay kaaway man. So, dili magsilbi ang imong pagsimba kung na kay kaaway nga tao. Pakikuli yun igsoon. Sa di pagkamamatay. Kaya mamatay ka nga wa makikuli. Ganyan ingon si Kristo Jesus. Kung magdala ka operate sa Ginoo, na nakinumdum ka na kay kabangi, no? Kung sa iyang tudlo, instruction niya, ibutan ko sa imong halad, balik ka at ang imong kaaway. Nya, sa iyong katuon, awayon. Awayan mayo. Ha? Dili na. Makikuli kaniya. Kaya ang iyong halad, dili dawaton sa mga kain. Isang pagminilyon na ibubo ni mo diha. Ikaw ni tagiya simbahan, minilyon na lang. Ako ba yan Ako'y magbuot, dili ko na pwede. Was na ihatag na nimo, dili na imo yan sa Dios. Let the church decide. O na, dawaton ang kung imong halad kay nagkaulit naman mo sa imong maayong buot, sa imong kaaway. So, o na, bisag usapay halad nimo kung nakay kaaway, wag yun. Pag-alagad nimo useless, perno na gihapon. Sayang no, sayang dito ako simba-simba no, dili tinong simba. Simba-simba. Ayaw giduha. Kaya kanang kwarta-kwarta, di na kwarta. Muna yung sayang ko simba-simba no, may kag-aaway daw. Nasira kag-kusmod. Diba to, ang fruit of the Spirit is a love, enjoy. Malipayon na ka. Di na ka bukutunog naong. No? Kanya to sa iya pagkasayawa, sikag bukot, bisa sa imong banang bukot, kay kwarteng trigo. Lugara ka sa Diyos, may kwarta ang banang wala, malipayon, kay nanuman, nana magiging. Na peace, may kalinaw. Ano ito, babasa niyo diya. So mauna, sa 3:16 na 17, ningon siya diya. Walay padala sa Diyos, ang iyang anak, nanis kalibutan, aron pagsilot, kundi aron pagluwas na inyo. Di kita silutan basta matinuong ng ta, masinagtanong sa Diyos, na nasa ato ang kinaiya sa Diyos. Amen. Muna gitawag Diyos noon. Ang term na Diyos noon, meaning to say nga, kung ang tawagan lang Diyos noon, godly, ang iyang kinabuhi, ang iyang kinaiya, batasa at binuhatag, tinulungan una-una, di Diyos. Amen. Hindi na manatik. Wala na. Ang isultin niya, puros na tinuon. Marita, isuol sa balay, kaya mag-ihaw kong manok, piso na pinag-ihaw. Dili, manok. Manok yan. Manok yan. Piso, manok. Balok. Pasagot na natin kamamakak dito. Ayaw pamakak. Kwarta sa simbahan. Ayaw gabita nga na personal nimo. Iyan ang si Ginoo. Ayaw panghilabot. Basta propiedad na si Ginoo, ang decision sa lawas may musunod. Okay? Nitingan niyo sa okay, kay lima. Kapit na na. To give us new birth. Wow, new birth. Into the family of God. Bagong pagkahimugso. Kapila day matao ang tao? Ha? Kaduha. Primero, naanak ka, himugso ka, physical, ikan sa atong, inahan. Ining kaduhang pagkatao sa mga nagtabo. Ingon ni tong sa John, Nicodemus, maalamong ganito, kung kasabot, siya nga, mubalik kita sa tukang sa tuminahan, dili na. Nganong nausab man ka, nganong bago man ka, kaya pagdawat nimo sa Ginoong Jesucristo, kung sa ipatek nimo, Holy Spirit, usbon ka niya. Dili ta katarong sa atong kaugalingon na pagdesisyon. Kung dili si Kristo gyud nga magpuyo nato, patikan ta sa Holy Spirit, usbon na ta. Ang imong pinulungan, pindot na kaayo, nakahimarikas. No? Wala na'y piste. Kung na may piste ka ng ansikto na. Peace na lang. Peace. Amen ba? Amen. Ang relasyon ninyo sa iyong pamilya, maayo na. Dili mo makibikil ang uklanan.
Bahandi usa pa. Mas mahal nimo ang tao kaysa bahandi. Ang kinaya nga Dios no nagpuyo na nimo. Ang kinaya sa pagka-Dios, no? So mo na mamunga siya mo ng Galacia 5:22-23. Na kay pagpaubos, itarong na ka sa Dios. Oh. So mo na ingon sa dinhi nga dili ta silutan. Kaya ang pag-ari niya aron ta maluwas. Luwason ta gikan sa atong mga sala. Amen. Ang ato lamang diha himuon na nagtugyan ta, midawat ta sa Ginoo, nagtugyan ta sa kinabuhi sa Dios. Meaning ang iyan ang pagbuot maoy atong tumano, dili natuan. Ingon nagsimba ta karon. Kay karong Domingo kay pagbuot man na sa Dios, sugo man na sa Dios, sa Dios. Ingon ni Exodo 23:25, simbaha ko ninyo nga inyong Dios, kay hatagan ko kamo pagkaon, tubig, ayuhon ko ang inyong mga sakit. Nawa? Bago ayuhon, bago tataga ang pagkaon, bago tataga ako, ilim ng tubig, ayuhon ang sa atong mga sakit. Kung sa Exodo, simbahon ko na siya. Remember, dili lang dito sa simbahan ang magsimba. Bisagasa ka, makasimba ka sa Diyos. Nganong niyata, kay muna kita corporate worship. Na kay personal worship sa imong kwarto. Nag-ampo ka dito, nagkanta ka, nagbasa kag Bible. Kapila mo magbasa ng Bible sa isa ka semana? Kapila? Kapila po ka nag-ampo sa isa ka adlaw. Si Daniel, buntag, gusto, hapon, gabi, ipat. Plus, pagkaon. Plus, maglakaw. Bito ka maglakaw. Ampo, gitsa. Mga tumigiti sa una. Pag pag-uli na. Sige na dauman sa Surigao. Lipata. Lipata. Huwag may kaampo. Hapit mo mag-huwag sa bangin. Inang driver iwa. Manita kaampo. Ampo sa ta. May itong driver kay Toki si Diyos. Ang pune. Hapit na yung Muna nga, pananghid yun sa Ginoo. Bago ka mag-desisyon, 1 Peter 5:7, itugyan kaniya ang inyong kawalaka kay siya may kahangawa ka niya. Kana man kung usahin atong pagkaryariyon, utong, kita yung sunod. Wala pananghid sa Dios. Mga anak, magminyo, di pananghid sa kinikanan. Nga nanghid nga ani sulod. Wala, di nagabaliwan. Tapag, ma, hindi mo pwede mo balibaran, kanya na ino nga po. Ayaw, sa wala pa, pasanang maato ka sa kalugar, ayaw sa pag-ilis, kung pagkaka-aprobahin, pag-ilis mandaan, di na ni pananghi, nagpahilabalulag, lahigit sa karaang panahon. Mananghi ito sa ayha mag-ilis. Karon mag-ilis daan, di na ni pananghi. Kaya didaan, magbuo na yung naglakaw. Kaya nakailis na, nakanudnud na. Nadiri, lagom, diri puti, abang. Kaya nagdali. Gani, ragot. Basugot sa mama. Diri, uy, huwag makapil. So nga, kabang lagi na. Nawayo na si pastor. Mananggit, udah kay makadiyos ka, pati nahurong ka. Kitang ginikanan, mutahan po sa itong mga anak, mananggit ka. Nak, baligyan nato itong kan sa gusto mo. Diba? Tuda ito na, pero nana sila sa legal age, inanlan ang pakisayon. Ingana kalami ang kinabuhi kung magrespetuhay. Ingana kalami katamis ang pagpuyo kung adunay kalinaw. Amen? Amen. Pero, kalinaw lang ito. Kalinaw na nakahubog ito. Hagok sa kahubog. Kalinaw lang yan. Pero buhay ko ang tarso. Okay. New birth. Kano sa mga kanahin mong new birth? Ha? Dahil nangutana. Kano sa mga ta? Matawag pag-usap. Mota, paghawak niyo kang si Kristo katong rasa katong hikayo na. Moto ang imong bagong pagkatao. Relasyon na kasi Ginoo. Ilang hibalaan, physical birth naman. Ang Kristohanon, kaduha matao, kausa mamatay. Ang dili Kristohanon,
kausa na tao, kaduha mamatay. Ano man? Tao sa physically, wa man siya matao spiritually. So, kaduha siya matay. Patay physically, mamatay spiritually ito sa impyerno. So, ang Kristohanon mamatay kaduha na tao. Matay physical, mamatay magyapon po sa Kristohanon ka. Physical na, di man takapugog, kamatayon. Mamatay man gini, di man magbuga ni unura ni. Makunot ra magyapon, bisa usahang pagpaburok. Makunot gina gihapon. So, ang kanindot lang, kasi ita ma-impyerno. Amen? Gusto mo sa langit? Amen. Padayon. Ito akong responsive gina. Mo nag-ingon niya sa John 1:12. 12 mo na ang pagkapamilya sa Diyos. Madto sa 13. Apan katong midawat o misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod ng mahimong mga anak sa Diyos. Way pagpak. Anak na ba ka sa Diyos? Ikson! Kung anak na ka sa Diyos, Diyos lang po ang imong kinaiyan. Amen. 13, nahimo silang mga anak sa Diyos, dili sa tawanong paagi. O pagbuot, dili sa manang pagpabuntis, bitaw nga manguha kang similya sa uban, iturok na to sa babae. Si Corina, isa na. Ang Diyos mismo mo naghimo kanilang iyang mga anak. Di wala na hindi mahimo sa tao. Ang ubang mga physical, literal ng mga invento, pwede na. Kundi ka anak, ang baok, ang bana, active ang asawa, mamuha na silang similya. Iturok na to sa babae. Maguntis si babae, mga anak, dili lagi dugo sa lalaki. Lahi na siya. Para lang gina sila anak, aron maduay manunod sa ilang kaptanan. Muna nga purpose. Baog man, basta baog di yun. Di siya kung saan. Pasko na lang ni Bibi, di siya ni Ral. Isa ni presa ninyo, si Ral. Di ka mabuo. Munang, weak ang yang similya, di gid mabuo. Ambot ni Polas. Isa di presa ninyo, ha? Sige naman yung sa doktor. Itanaw ra po. Matanaw naman pong doktor. Itanaw po sa doktor. So ang pagkaanak, higit mahimo sa tao. Pagkaanak sa Diyos. Mahimo lang sa individual. Kung mutuo ka, mudawat ng Kristo. O ragin na ang formula. Katapusan. Ama po sa inyo sa 1 John 3:1 and 2. O sa unahuan. O? Muna'y klaro na mensahe sa Pasko na may mo kang anak sa Diyos. Kaya kung wala si Kristo hindi mo pinaskuhan, wala kay Diyos, kawawa, bisay pa mag-ihaw pa pagpila kalitson. Walang visa ang pagsaulog. 1 John chapter 3 verses 1 and 2. Palandungan ninyo kung sa kadakong maba 1 John? 12 ba na? O 100 ay. O sa kadakong pagigugma sa mahal ka nato, gigugma kita niya pag-ayo, na tungod yun igisip kitang mga anak sa Diyos. O mao gayud ka na kita. Ang hinungdan nga nung wala makaila ka nato ang kalibutan, mao nga wala kini makaila sa Diyos. May halko mo igsoon, kita karon mga anak na sa Diyos. Palakpakin ang Diyos. Alam pa na itong matino, kung ang sa gagawin niya kita, ang nasaran natin amaw. Inigabot na ni Kristo, may sama kita kaniya, kay makita man nato siya sa iya gayong pagkasisiya. Muna itong paglaom. Waktan man kaptangan sa diya, pero may sama taniya, kung anak na kita. Siguro ka ron sa tangkuhi ka pa, na si Kristo nimo, imong gidawat sa imong kinabuhi. Pag kinabuhi na, Kristohan, ayaw na itong kinabuhi na nakaraan na mag-recall pa ka sa sala, wala na ito. Baga, automatic, imong gidawat si Kristo Jesus na tinuganon ka, tinuot na, patikan ka sa Holy Spirit, imaan na ikaw, iyan. Tapusan ay humana.
To restore our fellowship with God the Father. Mabitan ang palahubog, tagsara mo simba. Sila ganahan simbahan, kay puros wali, sermon, puros koreksyon, puros pag-ayo. Nganong ayuhol mangita, kay daot lang kita. Tukan pa sinugdan sa ato unang ginikanan, pagpakasala nila. Nahilayo ang tao sa Diyos, tungod sa sala. Muna nga, kanunay tang ipahibalik, ipahiuli niya ang atong pakigpilosip niya, pakigrelasyon, pakigdugtong. Sa 1 John 1:3, sa 1 Juan chapter 1 verse 3. Yung sa dinhi. Isugilon sa namo kaninyo ang among nakita og nadungog aron uban kanamo may usa kamo samahan og sa iyang anak nga si Jesucristo. May usa ba may unite, no? Hindi mo na ma-unite kung kay relasyon. Amen? Kung ang tao ay relasyon sa Diyos, hindi na paduol sa Diyos. Sa ulog ra kuno hay pagkahuman nahubog. Nabukulan pa kay natumba sa kahubog. Dili man na mo'y sa ulog na tinuulay. Wa mahimuot ang Ginoo ni ana. Ngiyang gusto nga mahibalik kita, may usa kita ang atong pakiga pilosin pakigiusa sa Dios ug sa anak na makita sa adlaw-adlaw na itong pagkinabuhi.